Welcome to Utoy Channel! May hapon dahil guys. Natadre karon sa balay. Muna mong balay oh. Pasinsa na mo ha kay pobre kita yan eh. Itong batong karon guys kay magpasaw ko og baboy kay hapon naman gud. Tigpasaw na ron. Ha? Ako'y mamasaw kay butang kay ko nga tawo. Paano masabi? Ay, ulit tao. Guys, magkuha na taog pasaw. Nara atong pasaw. Ayan. Ayan. Tapos, inahinay na taglakaw guys. Ano guys? Ay. Dayon. Inahinay lang ta guys kay mabangga ta. Guys, doon na ta guys sa munting baktin nga gigutom na daw siya. Relax lang ka diha. Ikaw pa kanon pagka sunod tuig ikaw litsunon. Guys, guys ha. Yun. Kang hirapan tayo dito guys. Ang hirap talaga dito. Ay. A few moments later. Kasi tapos na tayong mamasaw. Oh my God! Wow! Guys, nandito naman tayo sa loob ng bahay. Ayan. Ang kailangan natin gawin ngayon guys, kailangan kong binisaya na lang. Lisod man. Magkuha ko og mga kailangan natin ng kalo. Ito, kalo. Ayan. Tapos yung saan yun? Yung bag kasi pupunta tayo ng Lawud. Sunod naman, magkikita tayo dito sa Utoy Channel. Bye guys!